need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. Hello mga gwapo na ako rin sa Dumaguete, no. Gawas ko kay ipalit ko sudan dito ko sa ospital kay naadmit ko sa akong anak gawas ko kay ipalit ko sudan para pamahaw na mo, no? So mao ni siyang tsura po sa Dumaguete. So mingaw kayo, no? Alas 7:30 pa sa buntag pero mingaw kayo mga kadalanan panahon niyo. So nadira ang superly natin ang taligi dito. Tumingaw dyan. So muning paano iktado dyan tatanan sa pandemic tungkol sa COVID-19. Unang kita tanan mangbasog ka nga dili ka naapektahan ano. Kinanglan wear dito official face mask. Tanan ng mga para makaiwas ka sa sakit. So mulakaw ko kay mato na ko sa kwan palit kog sudan. Superly, oh. Superly. Boss, vlog boss? What's up, Agara? Padulong ko sa kuano sa Foodnet, ako lang gilakaw. Wala lang po kayo sa lakyan, lakaw nang paano. Medyo nitaligsik gamay. Sige lang. Para Boulevard. Dagat Boulevard. Pengas Boulevard. Street food net. Nabimot na kasi itong food net. Ay nara. Food net naman din. Food net. Ano ko sa food net. Palit sa ko pagkaon, guys. Mga gwapo, palit sa ko pagkaon, ha. Sulod sa kulis food net. Ang ilang mga pagkaon, ha.
Ay, pare ko ga. Kanira, oh. Bago pa ni ka, oh? Oh. Serve raga? Oh. Usa ka serve? Ilang serve? Ah, dayon usa ka kanon? Ah, dayon kanang paano? Kanang pansit. Ah. Ah. Kanara ka ba? Lang simpan nga balik-balik ah. Ako ba? Kanara ka? Thank you. So mao katong no ang Foodnet gawas na ko dre sa Foodnet. Dayon lakaw na po ko paingon sa Holy Child no kay mamahaw na pud midto kay nakapalit naman ko pamahaw. Kakawon na ni nato kay wala kay tao sa dala no. Mingaw. Mao na ning resulta sa COVID. Pero magampo lang tatanan no nga mahuman jud ning COVID kay dili pud lalim ang atong mga sitwasyon, tagsa-tagsa ka sitwasyon. Kinahanglan gyud ta nga magampo nga mawala na ning COVID. Aron mobalik na ta sa pagpaningabuhi nga normal po na. Ako nang gila ko ng sa Holy Child para tipid po sa pliti. Mga 5 na may kaadlaw diri no sa hospital, na-admit akong anak. Operasyon niya katong Lunes, na-admit ni diri katong Domingo. Pero kaloyan na po sa Ginoo no, na siya sa recovery process. So yan po lang po ninyo akong anak nga malampuson na po siya no, ug maka-recover na po siya nga maka-recover po siya sa iyang sitwasyon. Mga gwapo, daghang kayong salamat sa inyong mga pag-ampo ko da. Pag-ampo. Ako kaya na akong pasalamat ninyong tanan na para sa akong anak.
nako sa sentro sa siyudad sa Dumaguete. Paingon ko sa Holy Child. So dako ko kay diferensya no. Dako kay diferensya sa una ug karon. Sa una sus grabe ning Dumaguete, halos dili kakaagi gani sa dalan. Kay gaguot ning tawo. Pero karon baling luagan na jud. Hawa na kaing dalan. Hawa na kaing dalan no, dili ko na to malikayan no ang panahon ron. Kita goy naapektahan sa panahon karong panahon na sa COVID-19. Tanan ga suffer tungod nani. Pero as I said, magampo lang ta kanunay nga unta mahumanan ning COVID kaloy antas Ginoo no. So naano ko sa Ricky's, ang atbang is Holy Child, kanang buildinga. Yan kanang buildinga ng puti ng Holy Child na siya. So maning Holy Child, Dumaguete City. Sa Dumaguete City. So abot na ko na sa Holy Child. Mga kapo, dinhi lang ko kutob. Daghang salamat sa inyo ang paglantaw sa akong vlog karong higayuna. Palihog, ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akong channel Sam's Vlog Bulag. O ayaw po kalimot sa pagpindot sa all bell para updated mo sa akong mga videos no. So daghang salamat mga gwapo, mga gwapa. Sulod ako dito sa Holy Child. Bye bye, God bless us all.